I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Baka kung siya tungod kay Jeric. tungod kay matod pa niya sa among paglarga. Di siya muhila kung mingaw na siya ni lolo niya. Pero unang gabi pa lang sa among pag-abot dito, naghilak na siya. Ugwa na ko ilang gibuhat kung dili ang pag-am-am na lang niya. And so I decided nga putlon na lang ang among bakasyon. Nga naluoy na kay ko sa kong asawa. Apo ha? Ikaw yun. Lo. Pasaylohan nga mau kanay nahitabo dong Jerry. Oh no. Don't be low. It's okay. I'm so happy sa mga panghitabo karon sa inyong kinabuhi, Jeric. Si Dana usab nakita na usab niya ang lalaki nga alang kaniya. Usa ka buutan og responsable usab nga lalaki. Di ka siguro ka, Lula? How sure are you nga dili lang unya niya pahilakon nga kumanghod? Ha, Lula? Jeric. Baby, just keep quiet. Sama sa kunang gikay. No. Stop it, Jeric. Dili malipay ang imong manghod kung mabatian kaniya sa imong gisulti karon. May nalang gani kay atoa sila sa gazebo. Kay human na sila og kaon sa ilang pagpaingon dinhi. I am just stating a fact here, Lula. No, you are not. Ang imong gisulti karon, maulang ang imong pagduda. Tungod lang kay dili siya sama nato og kahimtang. In fact, he is. Jeric, Dili ingon ni ana si Andy sa kong pag-ila niya. And now you're defending him? Nakaila ko ni Andy. Bata pa lang nag-uban nami. Nakaila na kaayo ko niya. Busa nakasiguro ko nga dili ang inyong kwartang iyang giapas. Kung dili, then what could it be then? Baby? Love? You're about to say love? Oh. Well, kung mo na, ikalipay ko ka na, Abigail. Malipay ko magunahuna nga gugma ang hinungdan ko nga nung nakikrelasyon siya sa kumanhon. Ug way nagpahipi nga laing rason aron magkasud ug gawas siya nining among panimay. stop it, Eho. Mutiwas sa kita sa atong pagkaon. Sige na, Abigail. Busog na ko. Pila ka hungit pa lang kadto. It, Jeric, di ko gusto nga magutman siya, Lula. Knowing my wife, luuran kay kini. Nahibaw ko nga nahiubos siya sa akong gipanulti kay suod niyang higala si Andy. Sige na, babe. Di na ko intensyon nga daoton ang labing suod mong higala sa mga tubangan. Sorry na. Just don't starve yourself. Here. Ikaw na. Okay? Magkita ko gikan din sa kong balcony. Sila si Dana ug si Andy. Ingon og sa close na tuod kay sila. Nag-agbay si Andy ni Dana. Ug kanunay silang nagkinatawanay. Maklaro kayo sa lihok o mga mata sa akong mangod. Nga in love kay siya sa mong lalaki. Shit. Kung sabay naan ng tawhanan nga ma-inlove magyud niya ang mga babae nga madikit niya. Kung sabay naan niya nga wala ko. Damn it! Nga bang bibati man ko pangigin niya. He is nothing compared to me. Init lang yun kayo nga kung dugo niya sa una pa lang na kong pagkakita niya. Oh, mihangad siya din sa kunimutangan. Nay,
nagsigi og lantaw si Jeric sa upo samtang nanikarilyo. Init kit siya og duko ni Andy. Nakita na ko kakanina nga suot na kay sila ni Dana. O nagani siya halos mutakat na ako. Happy ko para nimo, Andy. Hinaot pa unta nga magmalipayon ka na upa ni Dana. O kinaot pa unta nga napasaylon ako nimo. Abi, Kisangpit ko ni Jeric. Abigail. Ibaw ko nagmata ka pa. Come here. Duulan ko na siya. Ngano, Padol pa na ako. dili ka pa matug. Dili. Aliw na. Direkas kong tubangan. Itakilid ang imong lihok. Give me an access to kiss you. Jeric. Do it. Jeric niyata sa gawas. Tingalik makita ta nila. It's what I want. Jeric. Gusto kong mahibaw sila nga ako ka. Ako ka lang. Jeric, please, dili din please. Mauhaw ko. Ikauaw ni mo ang imong bana. Come on, Nabi. Bisag ka lang. Give in. Pretend that you are in love with me. Ug na na-enjoy ka ning akong gibuhat sa mong lawas. Nawaan ka pugnaw sa palibot. Kay niakatapad na ako. Ug nag-agbay na ako, Andy. Unsa ka nang gibuhat? I feel so Lagi sila sa warm. ko ni nagbuhat na. Andy, Andy, sakit. Imong gikumot ang ako pukton. Shit! Oh, nasuko ka? Andy, Sorry din. Wala ko tayo ha. Nanggigilan ko. it's okay. Oh, oh my God. Us ka nagkibuhat nila ni Kuya o Abi. My gosh. Ingon kit tingali ni anak kung bagong kasal, no? Sweet kit kaayo. And you can't get enough with each other. Ay! Napasinggit si Abigail nga gikalitan og alsa ni Kuya. Nagtuan na. May paingon na sila sa ilang lawak. Oh, ouch! Hey! Gikumot na sab ko nimo. Sorry. Dana, mapaulit ako ha? Aha? Mupauli na ka? Oh, sige. Ihatod na ka. Ayaw na. Gabiin na kayo. Magkita na ng dagma. Pauwi na. Pero, oh, may parog siya. May biya na dayon. Kalit lang nga nausab ang iyang mood. Dili ka tungod kay... No. Mahal ako ni Andy. Mahal ako niya. Og dili ko makuna-una og dautan patok niya. Ako na ang karon. Ug wa nilain pa. Nagagawas na ko sa subdivision nila ni Tina. Layo na ko nila. Naibaw kong nakita mi nila. Pero nga nung dito man. Tuyo ba nila pakiton ko? Huwag ka na bigay bisang gamay na lang ang pagkunahuna sa akong batiun na bigay. Dili.
Dili na ko angay mo bati pa ini. Angay na kang kasilagan tungod sa imong gibuhat na ako, abi. Hoy! Sumna! Oh, Paimuntan mo mo pa rin! Sukmag mo mo, ano na? bisat. Inay lang, nay. Inay, sakitan ka. Sakit man di ay, pero gisabad sa marani mong imong kumo. Di man din mo isukmag. Wa, nay. Wa! Aw, hangin day imong gisukmag. Kuya, wag ko sa hangin nga nakasamad mag-ingon inis imong mga kumo, dugo-dugo mang agi. Andi anak, mahimo ba hunong na? Iko na. Dawat ang kabatuuran nga bisag usa pa imong buhaton, dili na nimo mahimong maangkon si Abigail kay minyo na siya. May lain ang nanag-iya niya nag. Igo na, nay. Kinahanglan gyud uy nga isod dimos imong alimpatakan ang kamatuoran nga dili gyud kamo ni Abi ang alang sa usag-usa. Husto na, nay. Busa ayaw na ipamugos ang imong kaugalingon ngadto sa babae nga usa na kadakong menyo. Diing nang husto na! Husto na! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!